Dead on the spot ang usa ka forte human po sila sa wa pa mailing mamumuno sa may Ariano Extension Silangan 2, Barangay Tihero sa Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 5 sa hapon kagahapon, giingong naglakaw ang biktimang si Renato Galeno nga padung mopalit og sudan diyang giat nga ni sa usa ka lalaki nga kalit nga namusil punting sa naong og dughan sa biktima. Sa investigasyon nga gihimo sa mga sakop sa homicide section, gingong white kaaway ang biktima sumapa sa kabanay niini. Based sa istorya siyang asawa, wala siya kaaway, wala din siya naprito sa una. Pero we have to background check gahapon ani niya. Duha ka Koreano ang gikatahong missing. Gitino pa sa kapulisan kung ang gikatahong nangawala, doon na ba'y kalambigitan sa duha ka mga lawas nga napaigsod sa sakinan dito sa Dakbayan sa Danao. Juliet Hainar, Suginlimi. Matod sa hepe sa Cebu Provincial Police Office, ang duha nga gikatahong missing mao ang katapusang nasayran nga nagdala sa sakyanan nga naugdaw dito sa Danao City ni adtong miaging semana. But according to her, maura to ang duha ka missing person ang last person nga nigamit atong sakyanan. Dugang ni Gilyamak, nakarehistro sa usa ka Jennifer Veloso ang naugdaw nga sakyanan ug ang bana niini usa ka Koreano susama og negosyo sa mga Koreano nga gikatahong na missing. Sila nalambigit sa pagpamaligya og mga surplus nga sakyanan gikan sa Korea. Na sayran kani man si Jennifer Veloso ug ang Korean husband ug katong duha nga missing person are engaged into a surplus business. Wa pa'y identity ang mga pulis sa mga nasunog nga lawas sud sa sakyanan. Makig-alayon pa sila sa Korean Consul, hinungdan nga dili pa nila ikabutyag ang ngansa na walang mga Koreano. Mangayo ang kapulisan sa DNA samples gikan sa kabanay sa mga na-missing aron magamit sa DNA examination pag ila sa mga nasunog nga lawas. But sa pagkakaroon ato pang gi-treat nga lahi na missing person and murder na katong nasunog sa Danao. Until such time nga makita ginato nga katong missing are the two Koreans. Giswayan pagbisita sa News 5 ang tindahan sa mga surplus nga auto ni Jennifer Veloso apan matod sa gwardiya tuwa kini sa Leyte. Way bisan usa sa management nga miatubang sa mga tigbalita. Usa sa gilantaw nga anggulo sa kapulisan ang panganagbangi sa negosyo o personal nga away. Juliet Hainar, News 5. Relief packs gikan sa Kapitolyo gamiton alang sa Food for Work program sa mga barangay nga apektado sa bagyo. Gisusi usab sa Provincial Engineering Office kung kinsa ang angayan hatagan og ayuda sa pag-ayo sa ilang mga panimay. King Perez, Suginlimi. Ipahibaw ni Provincial Social Welfare and Development Office Head Evelyn Senahon nga padayon ang pagrepack og relief goods sa Kapitolyo. Apan karon kinahanglan kining haguan sa mga biktima sa bagyo sa amihan ng Sugbo kay ihatag kini isip supply sa Food for Work program sa matag lungsod ug Dakbayan. Makadawat og usa ka gatos ka food pack sa matag barangay nga makonsumo og duha ka adlaw. Kay padayon ang pagsud sa mga hinabang gikan sa mga humanitarian aid organizations, ang Kapitolyo igo na lang mudugang sa food pack sa matag LGU. Gikuha na nato ang idea of dependency muna nga musuporta ta sa Food for Work. So dili ni nakasabot ka dangon nato but giutro lang nato ang atong mekanismo sa pag-distribute sa food commodity. Giklaro sab ni Senahon nga makabot sa matag LGU ang mga hinabang sama sa lungsod sa Medellin nga nakadawat og dulan 25,000 ka mga food packs. Natay gi-distribute directly to the local government unit or the munisipyo. Napod tay gi-distribute ngadto sa mga barangays nga ni Arideri. Ang dole og PESDA nga makigalayon usab sa matag LGU alang sa mga livelihood programs. Samtang gisusi sa Provincial Engineers Office kung kinsa ang angay nga mahatagan og materyales nga ipaayo sa ilang nagubang mga balay. Once makumpleto ang data kay karon masi ang locality di maguta ka diretso gid og ambak kay tungod lagi aning daghan kay nanulod na mga NGO sa among fear is magkadinubli. King Perez, News 5. Cebu City Vice Mayor Edgar Labella nangayo og kasiguruan sa mga namaligyaw construction supplies nga dili mo pa-aumento sa ilang mga presyo. Iyang ginising ang mga suppliers alang sa pagkuha sa ilang commitment. Leslie Caminada Vestil, Suginlimi.
nagkigtagbo si Cebu City Vice Mayor Edgar Labella sa mga namaligya og construction material. Sa mga meeting, gihangyo sa Vice Mayor na i-maintain og dili pasakaan ang presyo sa mga construction materials. Ni pasalig ang mga representante na mahimo nila ma-maintain ang presyo apan magbalaka sa pagsulod sa sunod tuig. Matod ni Edna Tan sa Joyland Management, imported ang mga sangkap sa pagmanufacture sa construction materials. Hinuon ni pasalig kini nga aduna pay igong supply. As far as supply is concerned, right now we are on a hand-to-mouth, but we are trying our best to give all the orders, to serve all the orders, not only in Cebu but all other parts of Visayas and Mindanao. I would say it's really enough because all the operating supplies that we have, we are also checking on it. Everything has to be in place, has to be in plant already, so we will not run out of stock. Matunitan, ilang paningahaw na magpabili ng presyo sa mga materyales sa tuig na nawagan usab kini sa mga mamaligya na unta magtinubangay ang tanan alang sa pag-rebuild, pagbalik sa mga lugar na apektado sa Bagyong Yolanda. I am also inviting each and everyone to really give their time and, of course, resources where we can build up again, rebuild what Cebu is, what Leyte Samar is. Other parts in the country like Iloilo, they were also affected. So I hope each and everyone will be having the same spirit of unity and help each other. Si Vice Mayor Labella nagpasalamat sa gipasalig sa mga namaligya o construction supplies. Iyang gipanghinaot nga walay pag-uminto sa presyo niini hangtod sunod tuig. Ang atong mahimo sa siyudad sa Subo, maugit ang panghanyo nila to appeal to their sense of civic duty and sense of corporate social responsibility, not to take advantage of the predicament of the misery of our mga kaigsuunan doon sa Northern Cebu o sa aling parte sa Leyte. So moto, salamat antong mga hardware na to nga ninganhi sila, and they gave us their assurances na dili gid nila ipasaka. Leslie Camino, News 5.